Taliwa sa kasakit ug kasub-anan nga gibati sa mga anaa sa lugar nga gidahilian sa Binalyo Landfill diin kapin pa sa 30 ang padayong gipangita karon kining duha ka managsuong si Erlita Rerana 60 anyos ug Nida Borbon 62 anyos parehong taga Barangay Binalyo, Cebu City nang hatag og gamayng kahupay sa kasubo. Kay sukad pa lang kaginabuntag hangtod na sa paniudto, libreng pansit ug kanon ang ilang gipanghatag. Gihatag nila kini sa tanang anaa haduol sa landfill. Ilabi na sa mga kabanay nga nagpaabot nga makakuha og impormasyon kalabot sa mga biktima. Ilahang kaugalingong kwarta ang gigasto pagpalit sa mga ingredients ug sa bugas. Matud sa managsuon nga buot lang gyud nilang makatabang nga mahupay ang gibating kasub-anan bisan gamay. Dugan sa ilang pagtunol sa mga pagkaon, mao ang panalangin nga maluwas ang tanan nga padayon pang ipangita. Amo ra ning kabubuton ma'am kay magunahon na manggon mi sa luoy kaayo diri ba nga wala bitay nag-andam og pagkaon ni amo ra hatag ra gini amo. Kay layo po kaayo mga. Oo, nya naman sa tindahan diri pero ang amo lang gid nga nang amo lang jud na hunahuna ba nga luoy bitaw kaayo tanan kamo tanan walay gipili basta kinsay mo kuha. Maluoy jud ta. Mubati jud ta kay sahir bag kita. Oh, nya nang inahanglan. Luoy sad luoy jud, ambot lang.